Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Yaku Sukum, The Promise. Ma, unsa man kay love? Ha? Matod pa sa libro nga akong nabasa. Ang kasing-kasing ang musulti ko na kung mabasiya uha. Natsumi. Na-in-love pa ka ni Papa Hiroshi, ma? Maluoy ka, Natsumi. Ayaw kong patupakan ni Ana. Ma, Gusto kang tea, anak? dili ma. Dili kog ti. Ang imong tubag ang gusto na kong maibawan. Nagkasuway na ba ka nga mahigog, ma? Ma? Oo, anak. Nahigugman ako. O dili si Papa Hiroshi ang maong lalaki, dili ba? Natsumi, ang imong umaabot nga kasal ang atong unahon-naon. Kalimti ang bahay nako. Dili, ma. Dili importante ang akong kasal. Tungod kay negosyo ni. Natsumi. Nahibaw ko, ma. Usa ko sa puhunan ni Papa Hiroshi aron matuman ang iyang gidamgong negosyo sa Pilipinas. Og nahibaw kong makatunob na ko Pilipinas, ma. Pero ikaw ang akong nabalakan. Natsumi, anak. Nahibaw ko nga doon na kay gitaguan diha ilawom sa imong dukan. Og mabasa ni nako pinaaki sa imong mga mata. Natsumi. Ma, anak ko nimo. Mahimo ko nimong sumbungan sa imong gibati. Bisan og unsa pa nakabugat. Natsumi, anak. Kinilangsab ang ibutang sa imong hunahuna. Ikaw na lang ang naghatag na kong kalipay ug kalikuon. Busa, bisan unsa pa'y mahitabo. Hunahunaa ang tanang mahitabo sa imong kinabuhi. Pero dili na nako mahimo ubos sa pagtugot ni Papa Hiroshi, ma. Nahibaw ko. Pero kung ako pa'y ikaw, tunan mo na lang ang pagmahal ni Ichiro. Buutan siya, Natsumi. Dili, ma. Natsumi. Nahibaw kong dili buutan si Ichiro. Parehas siya ni Papa Hiroshi. Dominante. Og nahibaw ko nga dili ko malipay uban niya. Pero ayaw ka balaga. May plano na ko sa akong kinabuhi, ma. Natsumi, unsay buot mong ipasabot? Basta, may plano na sab ko para sa akong kinabuhi. Og nagpasalamat ko, ma, nga ikaw ang nahimo na akong inahan. Anak. Ma, ayaw ka balaga. Tumanon ko ang akong mga damgo. Rolando. Yo. Yara ka, Tiyo. Sama, Tiyo. Ganahan ka makaon? May mga pagkaon sa imong lamisa. Unsa na bang adlaw karon? Domingo, Tiyo. Sige. Dad ako sa daplin sa baybayon. Sige, Tiyo. Pero andamon sa akong daan ang imong lingkuranan dito sa kuan ha, baybayon. Sige. Wala kailangan ni sugo, Tiyo. Awa na. Tuod. Kumusta ang gamay na tong beach? Okay raman, Tiyo. Tuoday, doon na tayo guys nga mga Koreano. Doon ka pamilya. Sige. Lakaw na. Ada mga akong lingkuranan sa daplin sa baybayon. Ilan matag Domingo ramang gid ganahan mo anis Diyos da plus baybayon? Nga naman ka ha? Bay! Bay, Rolando! Oh, bay! Ready na ang lingkuranan sa tiyo? Oh, bay! Pero, manong gikural man may napita? Ako nang gitoyo ba kay paso-paso niya sa tiyo. Hog pa lang niya sa pangpang, tingos dagat. Di din ako kuralon na. Gidangat. May kay hayag ng imong naong ron. Nakatabang gid ang taw-taw sumayan nga akong gipakulatan mo no? Ay, kung gusto kang hayag pirmi ang akong naong, mahimo ba? Kalimtan na nato ng agi?
Padayon na ta sunahan. No, kada yun! Humana ang pagbangutan. Hoy, Erning. Doon yung mga bisitang Koreanong may tanaw sa mga cottages. Lakaw ka, ito ka. Sige. Sige ba ha? Trabaho na ko. Alright! Ganang nangupaw na masad ka diha, ha? Nindot ang ilayas ni Dapita ra. Naibaw ko, Ganahan kang mo bakasyon. Aron dili una kam kakitang mga singkit ug mata. Pero asab kay mahimo. Kay ni amang kay pakatawa ining Dapita. Ug ni asab ang imong tiyo nga imong ati manonon. Gusto ka. Tinood ka. Padugta na gitingali ko ining Dapita. Rolando, ay sa pagsultik ingon anak ko nga madugta ka. Nan sa man ka, Paglingaw-lingaw na lang ko. Ni abitaw ko. Ha? Kuan ba? Bisan on sa imong kinahanglanon, ni ara ko Rolando. Di ka na, Kalin. Dati, idlas pa man ni sa sunoy ni Mingkas Rolando, Ay, kanus ka na siya makakita na ako, no? Ay, Rolando, kanus ka ko makakakusok makahawak ni mo, no? Yes! Yes! 夏美は夜楽しんでいますか Yes! Enjoy ka ko karon. Enjoy lang sa bug-imo, Ichiro. What? Tanoshimi kudasai. Kakapoy bihay kasayaw ani niya. Murag tuod. 夏美 may sit down. Okay, go. Suwate kudasai. Ay, salamat. Nilingkod na kading taon. Mangita kong laing ikapares, Ato ko sa pikas. Mo-order kong mainom. Natsumi, 私はあなたを運ぶでしょ No. No, I can manage. Ibutang na lang lagi ko, Ichiro. Please, put me down. Uy, Natsumi, unsa man ang gibuhat nimo? Kano nagkutugban ka? Ma, relax. Ichiro ha, arigato gozaimasu. ようこそ Natsumi, anak, dali. Ako na agak nimo pa ingon sa kwarto nimo. Patay ka kyut sa imong amahan ini. Ay, kabala ka, ma. Ako rin bahala ni Papa Hiroshi. Nga nung nagpatuyang man taon kag inom. Ug si Ichiro pag yun ang imong kauban. Aray, kasakit sa ko. Kanojo Hiroshi wa goyo siya kabasay. No! Utosan! Uro ka! No! Hiroshi, no! Please stop! Ayaw nagpasakiti ang imong anak. 私の計画夏美を破壊しますははまたはあなたは罰せられますは Anak, ayaw na lang hatagig lapad sa uwang imong amahan. Ayaw pamadlong. Masakitan ka lang. Okay na ko, ma. Ayaw ka pala ka na ko. Dili pa na magkapatay na ko si Papa Hiroshi. Nganong naghubog man sa ka. Gusto lang na akong sukdon si Ichiro, ma. Kung asa ko to ang iyang gusto nga mahimo kong asawa. Pero tingalig maputong siya. Tingalig hangtod siya. Mupasakit na nimo. Mas maayo hinuon kung iya kong pasakitan, ma. Natsumi. Hello? Ichiro? I'm sorry. Ichiro wa sumimasen. Okay, see you tonight. Arigato ne. Sayonara. Diyan ne. Kalapad sa kong si Mama naginuktok na sab sa garden.
Nagtanaw na sab siya sa pagsahop sa adlaw. Nga na bang kahilakon man gid ni siya kung musahop na ang adlaw? Gurigay, itadagi, arigato gozaimasu. Nagpasalamat si Papa kang Ichiro? Sila na lang di magsabot-sabot sa akong kinabuhi. Ay, arigato. Sumka na ilang kisabutan nga nagsige magtando si Papa. Sayonara. Na namilit na si Papa kang Ichiro. Musipat na ko. Natsumi! Natsumi yo, machimasu. Unsa man na pa? あなたはフィリピンであなたの誕生日を迎えます。 Unsa? Ato ko mag-celebrar sa akong birthday sa Pilipinas, Utosan? はい。 Thank you, Utosan! Arigato! Arigato gozaimasu! Yes! Makakita na sa kong Pilipinas! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!